May mga isog kayo. Iso kayo. Nya. Mato pag-abot ako diri na sorry sa ako dito silang gobernador. Pagadto na ko silang gisugatan ko. Siguro dyan? Di sa iro. Aw. Kuyawan ko pag Peter ba isuga? Sa iro? Di sa gwardiya. Ganahanan ko kay nindot kay uniforme. Ang gwardya. Di ang iro. Mato ni dagan ko. Gigukod mahinong ko. Sa iro? Sa gwardiya. Naabdan ko gipaak no ko. Sa iro? Sa gwardiya. Ah! Buang nga stricto sa ba kaayo? Ang gwardya? Di ang iro. Nya tag-as pa jud tango. Ang iro? Ang gwardiya. Buang nga pusilon dito ko. Sa gwardya? Di sa iro. Ang kulo ko yawanan niya rabis. Ang iro? Ang gwardiya. Taba! Sige lang kag bugal-bugal da. Alam mo, ang gwapo mo. Ang cute ng mga mata mo. Ang macho mo pa. Kaso di ka patuli.